Inani na dayon siya ka-crispy. Yes, inani din siya Tumawala ang kahalang niya dahil. So dahil mauna dahil akong ahos dahil no dahil after 7 days dahil. So makita na ninyo dahil ning green na jud siya dahil no. So dili man green diya tanaw sa camera dahil no. Pero dahil ning green ni siya dahil. So nagkatawal ako aning ahos nga akong gibuhat ay ba dahil. Kaya lagi dahil nag-viral ni siya dahil. Mauna ang views akong black up dahil no dahil. Ug mausad na ang views dahil sa ako ang blue up. So grabe dahil daghan kay sa tanan og views dahil. So imagine ninyo dahil no dahil ning abot siya og 500,000 dahil nga wala ko damha. Kaya lagi kani magong ahos dahil no dahil. Dili na ni siya bag-o dire sa social media. Kaya lagi last year man gud dahil no grabe ni ka-viral dahil kung unsa ni pagbuhat ang ahos. Pero kabalo ba mo dahil nga nung nag-viral ni siya dahil no tungod sa suka og vinegar. Yes dai kay ako man ha vinegar suka pariha ra man na o di ba? So kato man gud siya nga words dai is gi-shortcut nako ba. Ambot pasabot nako ato dai no is nahutdan ko og apple cider vinegar. Mao na kalang suka na lang ordinary ang ako ang gihumol ani. Pero kay nagdahom man gud ko dai no dai nga makagets ang uban ato or makasabot na mo ba kay lagi dai di naman gud siya bag-o dire sa social media dai no dai. Kay nag-trending na ni last year pa so nagdahom ko nga makasabot ni sila kung unsa nga vinegar ang ako ang giingon. Pero sa to say dai is daghan kay wa kasabot ato dai mao na daghan ha. Ma'am unsa man suka vinegar pariha ra ba na suka is Bisaya vinegar is English ana ba nagkatawa ko dai. Anyway dai mao na dai ni siya dai no dai. So daghan na utanan ako ni dai no og timplahan pa ba ni siya dai. So dili na siya timplahan dai no dai. Apple cider vinegar jud ang inyong ihumol ani dai no kung naa mo. Pero kung wala gali mo dai no, pwede ra ordinary nga suka inyong gamiton dai. O pwede ra sa dai suka sa lubi dai nga walay tungog. So karon dai kay 7 days sa man ni dai. So magkuha na ko dai no kay lagi mamanihapon ko. So inaana na siya dai dai. Wow, excited na kay ko dai no kay lagi dai paborito kay nako ni dai oh. So inaana na siya dai. So magkuha ko dai ha dai. Then daga kami nguna ni nga ma'am, acid bang ko ma'am. So ma'am, naamo ko acid reflux ma'am. Pwede ba ko di mo kauna na? Dai kung naagaling mo 'yung acid dai, aya po mo pagmukbang og ahos dai. Kaon lang mo ani dai sa isa ka adlaw dai, duha lang ka ahos dai, okay na na dai. Nindot na kay na sa inyong health dai no dai. Pero kung wala mo gibati dai sama sa kuha dai, wa man koy acid dai, so pwede ko magmukbang ani dai taga adlaw kay paborito kay nako ni sa tanan no. Pero karon dai mao ra na akong kaunon dai ha. So mo na dai sa mga nautanan nung unsa jud nindot ihumol ani dai. So kani siya dai ang nindot yung ihumol ani dai no kay apple cider vinegar jud siya dai dayon. Depende sa inyo dai kung butangan niyo siya og honey, pero ako dai wala na dai, gusto lang nako dai natural lang jud ang ahos nga ako ang ginabuhat dai. Uban mo gud dai is magbutang sila og luiso nga paminta, dayon honey, then suka. Pero ako dai dili na suka ra jud ako ibutang dai no den. And ani na dayon siya ka-crispy. Yes, inani din siya Tumawala ang kahalang niya dai. Dahil sa mata na ma'am, dili mo aslom ang ahos anak. So dili siya dai. Okay ra siya dai. So after 7 days dai, pwede sa ninyo dai kuha unang suka. So mao na dai nag-viral tani dai no tungod sa vinegar og sa suka. Bita dai oy ang inindot pang humol ani dai apple cider vinegar jud siya. Lindot.